So kaning ahang giskwelahan guys, in situ hilot wellness massage. So mani giiskwelahan na guys nga kanang therapy massage. So harap ni siyang i-relax kay kuan kuno kanang ijang lawas, tulo na kaadlaw nga gikapoy kuno kadto ijang lawas, ja magsiglabad lagi siyang uo. Ja pud siyang gina nga magpa-check up kay basin og UTI. Good morning guys, ako na po di guys, si Ruby Provinciana. Welcome sa among YouTube channel. Sa mga pa nakasubscribe, palihog og subscribe og click the bell. Morning. Morning. Ja. Day. Kuan din sila guys, magsimba. Si Dante po doon sa busa-busa. Magsimba sila. Simba po ka Dante. Sa mga gwapa og pugi kuno ni sila. Ja salamat day ka do na sa jahang rubber shoes. Sis in. Ja salamat ka do sa bag. Hala, kasi nga nalinak pain. Hala, mahal kayo na sa nok. Karon pa na ni Jagi gamit or karon pa na gigamit? Hala na sila series kaloy lang mo po din taon. Sige pagamping mo ha. Dai imong taas ra ba kag heel? Bye. Yung taon. Kasi lang sakay sa series. Dali-dali ko guys kay Diya guys, tuwa na sila ang gihatod jarang ka sa pa kaadto sa magdali-dali ko ron og good kay ako ra lagi usawa ko yung mga assistant kay si Papa Edi ning trabaho pud. So ako ra jung usada ni mag sikay-sikay diri sa hangbi ko. Kaya dinahan kay Happy Sunday day nito tanan guys. Ida gahoding upload drone, kadi iwa mo upload. Kay way signal, so karong buntag na na-upload. Ngani ka kuan magbiko guys. Lalim. So diyan na guys, wala jud ko naka-video ganiha kay ako ra laging isa dari kay wala gis papaedi kay ni duty nagsimba lagi pud si Nico ug si Cristel. So mo na ni ready to deliver na. Guys, nahawa na mi deliver og biko. Diyan silang duha pod, dito na sila nanimba. So sa zo ilang gisimbahan aga city. Gamay regani kay sayo kaayo. Kamay ni simba? Yung nga nga time. Diyan na mi sidaan guys nga inununan nga galunggong. Diyan sa may kuan ibanghilyo. Sa may yung natutunan sa inyong pagsimba. Sa may giwan ng pari. Hindi kaayo. Ha? Hindi. Kaya? Dagan dyan makalit pero gamay ang simba. Hindi naman. Huwag sa ano ba? Bulahan ko na bulahan siya buhi. Bulahan ko na magpaka maluluyon. Mahiuog sanon. Sa gay na nga kinabuhi Mapahiubos ba? kanang naa kas kinatas ang dili sa nga kinabuhi em sa binisaya gay na nang nakasama ayong kinabuhi gay nga nang peace na imong kinabuhi. Kanang nindot na kano kag estado sa imong kinabuhi. Kuno ka dapat malimot nga magkaubos ba down humble ra gyapon ba? Kay uban kuno sa kuno nga nadato na Nya wala ka nakalimot na. limot na kuno mata pobre na kuno tayo. Di na kawalo maluoy. Pag ninisa gyapon ko diha sa kuan. Di lahi baka Ganan ko atong mga father kay kanya bulahan kuno ng maluluyo og kasing-kasing kanang mas bulahan kuno ng mga taong gidaog-daog ba. Kay modo ano sa Ginoo. Gano siya. wala gusto sa pare lang lang okay. Bilis lang to. Kaya ko yung wala mo sila mo dali. Wa kuno ko dito guys kanang kay bawo din ni sila mga bata nga unsa jud ilang inahan nga
bisag karang pobre ra kaadyo mi ba pero maluluyon kay ko nga nang usahay sila lay mo badlang na nga ma. Sobra ra pud ka maluluyon ma. Say kasabaan bitaw ko nila guys. Kaya, okay mama. Ano, kaso, abusaran ba? Sobra ra kuno ka maluluyon, sobra ra ko ka matinabangon ja. Imbis ikaw may tabang, ikaw pa hinuy dautan. So Hindi manay na ka-appreciate. manay sakit sa atong mga Pilipino ba nga tabang nagalita pero dautan pa ta. Maganda nga sa pare nga mao ni angay na tong usbon Mm. sa mga tawhan karon. Kung nindumon nga baluta mo. Magpaduol sa daw ta Ginoo. niya sa Ginoo. Salamat sa Ginoo kay ubos. Mm. Balo maloy ang tago. Eh, ban ko no. Kaya na kuno mga kapalipay, gikan kuno na Ginoo. Mga blessing Ano na kung si nadawat ate na ba ako. nga, kunyari si ate na ana sa maayong kinabuhi nga nakabot na niya yung mga gusto. Ano ba? Hindi dyan po ka malimot og tabang. Mm. O, dili ka Kaya ka na kuno mga kadawat ni mga grasya gikan kuno sa Ginoo. Dapat hindi mo usbon kung unsa ka sa ulo. Salamat ko ka kung ikaw maka-experience kag gidaog-daog ka. Pero, Hindi kayo naka-experience man tagi nga na. gidown ko sa mga tao bakay ka na kuno yung makadawat og dakong bulahan gikan sa Ginoo. Salamat kay kadyo kay nang di simba mo. Uno di ka lagi. Hindot lagi ma, basta uwan. Murag maliwanagan ang isip at damdamin. Nakawa man ko. Pwede na, kami ko ni ate. So Nga guys, kay pag-abot to din Nicole guys ninsa nga ma. Nindot jud kayo binsahe sa pari ma. Man ko nga sige nga i-explain na nimo kay rong kay walay ko kasi. Kami good ni ate kay namin miss tubangan yan ko. Ano? Niya. Nanapon miss ba? Gana ko niya seryoso kung paminab sini kay gana naman ako. Te, Tukalit tanin no. Kalilita tino. Yan, akbus father. Hanap ko ni ate. No. Wala gawing mga kuha nito. Correct ba? So ang ato jung buhaton dai jud guys kay bisag gamay tang grasya or dako man atong grasya nga maabot sa atong kinabuhi. Di jud ta malimot sa grasya nga gihatag pud sa Ginoo manang Siya may gahatag ana. Ang ganahan man siya nga magpaduol ta niya. nya kay daghan man kaduron nga mga sakim murag siguro wa sila nagbasag Biblia or wa sila Na, Hindi man manggod kay mahiluan ba? Murag na mausab gani ilahang Parehas lagi itong namo to example sa ganihan no. sa may example. Na kuno siya yung mga amiga. Amigo gikan sa Mindanao. Yan ni Arik Cebu. Dili, kuan magud siya taga Mindanao kuno siya ba dito siya na-assign. Kunya nabalhin ba siya dire. Kunya Cebu. na ako na yung mga member dit mga kuyog niya nga mga pari Mga ko. pare na po dito ba? Muari ko lugoslog. Yung manghulam kuno sila sakyanan. Niya. Oh. Pari nga Ang pare manggod na kuno sila yung mga karaan nga sakyanan, mga van. Ko to gihulman kuno. Kay suri-suri dire si Buba. pag-abot ko no sa Mandawi. Oh. Nabanggaan ang Disgrasya. nakabangga tong ilang van ba ang driver sa kutsi nga bag-o pa. Unya pag naog kuno sa nabanggaan nila. Sige kuno na kailan ba kanako Pero gayon to no sa pari nga ikaw, Ayaw- driver ka, ayaw ipailang nga pare ang tagiyang ba na. pari imo ang amo. Mm. Ayaw jud ingon nga, ay kana kuan mo kani Pari, father oh. ana. Pero mo ayaw ko na ingon kana magpahiubos na lagi ba. Dili porket nga inani ka dapat Pataas na jud ka. ipataas na jud ka. Aw na may Mingon ka mga nga pare ko Murag, kayo nga. pari ko ana. ngayon nga ay hambog na sa kay pulis na nga. Kana ba porket nakadasmag. Ayaw ingon nga, oh kuan ko ni father kana inana Kay ba. mo iningon mo ko tong gidasmagan nga. Wala kailan ako. Ako man eh, kailan ako. Unsa ko? Isa ko. Kailan? Nakita na ko last kuwan. Di iya. Ha? Kaagi jud nila. Agi gid niya. Di ko siya naka-realize nga dapat kuno. Kung naa na ka sa taas nga posisyon o taas nga estado sa kinabuhi. Kabalo ka maluoy. Kabalo ka maluoy. Kanang makibagay gyapon kas mga ano ba dili ka nga sa ligtas Namong na good ka. ka, Taas na nga. kay kag paglantas sa imong Bukit kagalingon. ka na bitong happy na murag. Kana kung ano na ka? Inang kinabuhi murag. Kanami nga Na nagay kang dili estado nami nga dili nami mapobre kay daghang kay mi kwarta.
So, Kay kanag Mura, wala dili na. man nagikan pud ninyo gikan Pag mas mataas na na siya, Ginoo. ina na ang batasan. Unya kay nakubre man. So gibawi sa Ginoo. Kay ka na lagi mga palipay na tos kinabuhi, di ka na lagi mas ginoo. Kanang malipay mo kung kaagri mo kalson. Daog-daog sa manang mga ano. Kay ka nagihatag sa Ginoo kay kamo magdawat makadawat og dakong bulahan. Ano yung pare? Sakto lagi to nang gidagdaog day ka na kay nagpadagdaog na jud ka. Wala ko pakialam kay kabalo mo ko di man sila di man Tuyok ba ya ang kinakalibutan? Di malipay ka nga tagaan kag tis sa Ginoo. Kay kabalo ka nga human sa tis na adyo ni kapalit nga nindot. Ba? So guys Mindset ba? Mindset. Difficult is part of success. So kato mga nanaw din sa vlog. So harap pud silang gipangutana guys. So bunsa jay ingon sa pare. So Kato lagi Dako, narilit lagi mi. dako ra jud sila og kanang natutunan lagi kay sama ko lunaho nga mga sayang si mama wa nakauban og simba kay makarelate jud si mama ani kay malagi kay bawo silang mama nga bisag wa nami amo jud ihatag kay arong makakaon lang among uban mga nanginahanglan. So kay kita na ko nila kay sobra ra ko sa manghihatagan, sobra ra ko sa maluluyon. Pero ako man gihapon ang dangtan guys nga Sige lang kay. sige lang kay ang Ginoo lagi makaibaw lagi mo tan-aw sa atong mga pangbuhat. Unsa guys mo tuwa mong kuan guys kanang nangaon lagi dari kay Domingo ron jaglang papa lagi. Wala man daris kuan papa nila kay namahaw magsadulin hadya. Wala pud sila ka-deliver guys kay ni Mas Nicole. Aw nay usa ka book i-deliver ni Nicole karon. Nja, naiduha ako na lang may deliver na kay lado man to. So hara mo tong ihapit karon guys kay mupahaway ra kog karidget kay naay ning misis na nga magpa-massage. So mo-massage ko guys karon adlaw mo Isa to. man ba? Naskuan ka ng taga mainit. Ay, liyo agod. Lagi taga Pasil. Taga Pasil na taga Alo. Ay bawag na ko ginununan. Okay guys, amo din mo pakitanda niya ang gamit sa pag-massage. So ang gamit sa pag-massage guys kay ani patubang ang kamera kay di man mabasa ninyo. So wala akong gamit sa pag-massage. So ning palit ko karon kay nalagi kalit og kuno mo ko nakapalit gahapon. Tanawa guys unsa ni. Gamit og pang-massage kani. Pure mineral oil. So nakamutang jud na siya guys nga pure mineral oil dya. Pang kuan ni siya jud pang sagol bitaw sa massage. Dya na massage oil. So nakakita mo guys yung massage oil. So mo ni akong gamit. Dya ni siyang sagulan og epicacent oil nga white. So white jud akong gamit guys kay na may mga kuan diri sa mga resort bitaw nga mga puti ilahang mga higdaanan. So di jud ko mo gamit og kulay green. So mao ni guys among ang gamitin karon og kanang massage. Diya salamat day kadto sa mga grasya bisag wala na jud mi pero makaibaw jud ang Ginoo guys nga na jay tao jud nga himuon og kanang na jay mga tao nga himuon og instrumento nga di jud mi magutman. So muna ay mo kalit og message, na mo kalit og order. Diya na po'y mga tao nga mo kalit ra pud og share og blessing nila. Diya salamat tay kadto sa gigagaw kay naka kuan ko kanang nakapaninda ko karon og biko. Salamat kadto. Nakapamuhunan kog biko. Diya ugma guys, mo post po ko karon nga mo pa-order na po ko ugma og pansit. So mo na guys, ako na pang ipakita ni ninyo ni ang gamit sa pagmassage. Diya daghan salamat kay kadto ni Sis Mia A. Chavez sa iyahang tablet nga gihatag ni Crystal arang gamita jud diya sa iyang pag-eskwela. Kung naidag ka kadto nak do anak. Oh, isa. Tanawa guys, arang kadagko si iyang pagka kuana. So sila kunin man nalipay magud sila kana sila kunin magharvest. Ay anak ko anak. Ay, sama kay nalipay jud ko ma. Na. Videohon lang bitaw kada nga magha. Ala. Nagising-ising sa atin dito. Nakita man. Nakita. Mga buhitan nga doon sila mga bata guys. Uy, kadili kay naparabay ko tubig ko i-deliver ni mo nak. Dali na. Awasa. Oh no. Dali ana. Ay, sorry lang. Pang-harvest.
Lo. Kana jung katungtoy ito si babaw kay grabe sa siyang ka. Mga pink. Dahil kaning mga dark na good kaya. Wala pa manahilog. Kana wa pa na ugma pa na. Katungtoy arang anak to ah. Magkakapi na din. Focus. What? So kuha ni siya kanang napu ni ka punuan. Hala, daghan naman jud. Ugma na pud na pud ni siya. Kung kay kuha na gisakaan nas mga langgam. Dua ka dagko. Na pilag ko na adto ng orange. Ba mahulog na lang kay ano na. Hala to erang anak si babaw nak. Mura grapes. Ay hilaw pa siguro na nak. Kanang dako kay nak. At ito ginadakuan tos ginaunhan day oh. Okay na to hinog na to lami kay na. Sa ati kakita na na. Wala hilaw pa na nak. So, mo to guys, dagan pa siya tura. Wala pa na nak, hilaw pa na nak. Kari mo kinadaghanan jud dari bunga kari. Kari jud kinadaghanan nak oh. Anawa na siya orang happy ka jud siya nakapang harvest. Oh. Wala hilaw pa nak. Yung may garden ka sa bahay mo. Charot. So, mo to guys. Gangisim na silang duha. Isang guys nga mineral oil og kani mga panghaplas kay kuha na siya kanang masama ang pakiramdam. Gagalain niyang lawas ba magilantan. Diya ang hiluton. Daghang salamat ni Kadyo sa mga nag-order og biko. So ni pahuway ra ko karidjot guys, diya karon manghilot tukod ko. Nakagabihan jud kun diya diyan naghaling-haling si Nicole Dari kay maghaling-haling lagi mi kay naa lagi nakadung lamok jama jung gabi kay nakagabihan lagi ko kay malagi nagikan lagi ko nang hinabuhi. So daghang salamat kay Kadyo sa hang duha ka kliyente karon. So nakahilot ko guys diya katong usa kanang lain jud ko nung paminaw jang lawas jama to guys na suwasan si Jagi paningat. Daghang salamat sa mga hang kliyente karon. Daghang pong salamat sa mga nipalit sa hang biko. Jog ma guys magpansit na pug ko so daghan na jud tabang makatigom-tigom lang ko makapamasahin namin si Nicole watong Padong og Cebu. Daghang day kayo salamat sa nanawag na kaniyang buntag si Sis Chiri Ulrich. Ja taga Bohol ni si Ja, shout out ni ko sa mga taga Bohol diha sa Valencia man siguro sa mga kailing family o kahintong family. So salamat kaadto nimo si Siri. Ja ang ginuray mo bawo sa inyong mga kamaado na mga daghang salamat ninjong tanan. Ma'am Mian Francis, shout out. Ma'am Gloria Hamil, Sis Mercy Entera Balots, Mers and Family ang YouTube channel. Shout out nimo sis, gamping mo kanunay. Shout out ni Ma'am Ninit Bilarusina from Mandawi City, daghang salamat. Shout out sis Roberta Ramo. Kuan ko ni siya kanang katukayo na ni siya Ruby. Kuno ni siya dag ako kay Maria Rubilin man si siya Roberta Ramos. So katukayo ko numi kay Ruby para ano siya Rosario Batangas. So shout out ko din sa mga taga Rosario Batangas, mga Bisaya diha. Nak, aron kasugan ng imong kado diri nasugba nagang likod nak. Shout out Grace Tumon. Shout out Berna Mendoza, daghang kayong salamat. Sis Idina Kanyete, daghang kayong salamat. Amping kanunay. Ma'am Milodina Dihusi, daghang kayong salamat. Ma'am Bilma Mikabalo, daghang salamat. Ma'am Shanil, daghang kayong salamat. Ma'am Josephine Nugas, daghang kayong salamat. Ma'am Ibilin Hugan, daghang kayong salamat. Ma'am Lordy Saladin, daghang kayong salamat. Ug amping kanunay tuas ni kulang sugba-sugba na sunog lang kami ko diri na karang suga na. La daw bujud kay masunog ni itong Byron. Ma'am Richil Basali, Ma'am Imelda
Si Upayla, shout out. Og amping kanunay, Nanay Luz from Gindulman, shout out. Nilsi Bayatog, daghan kayong salamat. Og amping kanunay. Ma'am Ilinita Molina, daghan kayong salamat. Og amping Ginalyn Mulijor from Katigbian. So shout out ko dito sa mga Katigbian. Nasugba na dugong nakinit na kadto, nakabutangig dahon-dahon. Ma'am Rosalyn Biruan, daghang kayong salamat. Sis Ansan Blanton, daghang kayong salamat. Sis amping diha kanunay sa Hawaii. Ma'am Merlinda Kadiraw, daghang kayong salamat. Og Ma'am Puli Ugaw, daghang kayong salamat ninyo sa inyohang pagsubaybay sa mga video. Shout out Ninipi Fernando from Caloocan City, daghang kayong salamat ma'am. Ma'am Dolores Flores, daghang kayong salamat. O Ma'am Leonincia Ayup, daghang kayong salamat nimo ma'am sa inyong pagsubaybay nja. Especially day kaadto dani sa hang mga kuanjud ni mga sugod na si Sis Salome Ramos Gomis og si Sis Marieta Ramo, mga taga Corelia Bohol ni sila pero na sila sa Canada. So amping mo diha kanunay, daghang kayong salamat. Og ni Ma'am Dilia Renigano og ni Sir Renigado og ni Sir Arnolfo Renigado and family, amping mo diha sa Iceland, daghang kayong salamat. Sis Linda Madison, daghang kayong salamat. Sis Annie Bangs, daghang kayong salamat. Og ni Sis Primitiva Sarong Karin, daghang kayong salamat. Sis Muna Burki, hang kabidyo ko ganhing buntag sa Diyo habang nagbiko ko, daghang kayong salamat. Ma'am Ipmia Chavez, daghang kayong salamat. Og ni Ma'am Pat Larry, daghang kayong salamat. So mao toy hang na suwatro nga lawa guys, ay happy Sunday natong tanan ja kay Domingo lagi ron. Daghang kayong salamat sa Ginoo sa mga grasya og sa mga kanang nagpa ang kliyente day karon duha ka buok, daghang kayong salamat. Madulaman nakapalit lagi may og mga pangkonsumo man namo kada adlaw kay kinahanglan man jud tag mga sabon panglaba, mga pangligo, mga shampoo, mga gamit ni Crystal sa eskwelahan, mga importante nga kuan mara jud nay kinahanglan. Daghang salamat tay pud sang igagaw nga ninghatag og puhunan para makaluto ko og biko og pansit. Daghang kayong salamat gaw kay bawo nakaginsa ka, daghang kayong salamat. Diya ang ginuuray mo ba sa inyong mga madung kasing-kasing diya. Wala ito guys, nagsimba lagi sila ni Nicole ganiha og si Crystal. Ako wala ko kasimba kay kuan mo lagi ito nga lami ilay kuno ang Evanghelios pare. So ato lang mo papinaw nagilahang gistorya gani habang namahaw mi. So daghang kay salamat. See you in my next vlog. I love you all. Og amping og ampo tang tanan. Salig nato sa Ginoo ang tanan natong mga kalihikan kada adlaw. Bye.